Ang atong ebanghelyo karon nga nagsaysay sa sabingay nga mismo ang atong Ginoong Hesus nagsaysay ini usa ni sa akong ganahan kayo no nga sabingay tungod kay naghatod ni og kumon kaayo kanatong tanan dili lang siyang panahon sa mga kamatuoran nga posible kaayo nga ato usab nga mahimo o ay sa iyang itudlo, posible usab nga ato mapurihan. Mas may kong kasabot. Kaya kung balikon na ito, no, pag pamalandong ang sabingay, sa first tingali na ito na reaksyon, makaiunta na dili makiangayon ang Ginoo. Lalimuan na nagpatrabaho siya sa kinsa niyang welcome. Pero sa dihang nagsukol na ang agalon, uy, pareha silang tanan nagsukol. Bisan pa man, ang uban nagtrabaho tibok adlaw, ang uban nagsukol ng alas 9, alas 12 sa unto, alas 3, na aganing alas 4 na, usa lang ka oras, mahuman ang trabaho. Pero pareha silang nagsukol ang tanan. O natural, kung arita mututok sa pagkatawhan lang nga pagsabot, which mo na kong igon, kumong tingalini, nato kung diharat ako tumutan aw. Natural ang unang nagtrabaho, tibok adlaw nagbagulon. Oh, tibok adlaw may nagtrabaho, napagbak niya sa kainit. Parihara may magsuhol sa imong ipatrabaho. Usar ka oras ang ilang trabaho. Alkansime, nasina sila. Nagkwinta sila. Di ba, tingali, no? Kung kita usab makaingon punta, ni Ana, labi na kita hinugdan, niya katuk sa oras na trabaho, makaingon, haya-haya na mo, makaingon tingali. Kana kung magkwinta ta. Pero may suot, ang punto sa Ginoo dili aron tapito na magkwinta ta kung unsay atong naa sa atong katakos, kung dili magkwinta ta o mutan-aw ta sa pamaagi sa Ginoo nga pagkanindot di ay. Kung sa may pagkanindot, nga kitang tanan, ay gipili, sumana sa kabubuong gidapit, pagtampo, sumana usab sa imong katakos. Sumana sa imong unsay naa kanimo. Mo si magtan-aw, balag ka na rang imo ha. O dako ang uban, di sa magtan-aw niya na. Maubiyak ni sa pinunay na nining atong pagpangandam sa kapistahan. Usa ni ang rason nga ako ning ipupose, no? Nakabantay matantanan nga ato yung ginamit pa. Ang ibisan kinsa nasakop sa itong parokya, bisan galing pili, na doon kay kayunan ang tanan, nga makasponsor din sila sa misa. Sa misa ng isang lama. Kaya gano, ang andan bagod nato, pananglit magpista tao, kapilya, o bisan usa, kung maingon ka sponsor sa misa, ang sangga din nato, at kunenta, mukhangyo sa mga dunay tubig. Ang kanang tubig-tubigan, mga pamilya. Ase atong pasponsoron. Pero ang uban, dili lang na kay pobre na. Tubig rin na. Pobre na, dili na makahimo. Mao na yung talidad nato. Karon ato na i-propose, nalipay kay Kono kay mayo ang response dili. Although ako man, nagalitan pa, naglibog pa, pero ako lang ipahong magsuon pa. Dili magtanaw ang Ginoo. Kung sa imong nadunay, kung sa imong pila, kadako na, kung sa nakadako ang imong nahagan, apan ang itanaw, kung nitubang pa ka sa iyang pag-agni. Nalipay kay ko kay, ubay-ubay yun, no, nga, isang pila ito yung amount sa isang sumasi ng gusto,
kinasigayo, and they feel they're a part sa itong kinatibukang selebrasyon. Diha ko na tandog tungod kay sama sa paagi sa Ginoo. Ang tanan, nung gipili niya, gitawag niya, trabaho sa kamo sa kumparasan. Tingali dili tama ka sukod gayon, panahon na kon ang Ginoo mugang tinusap nato, wala masayon sa usang pagiha, pero sigurado ta, tingali, dili ta pariha, o tingali pariha ang Diyos sa ginagiguan. Ang importante lang yun, may son, mga do not respond sa iyang pagdapit. Sa ginagmay man o iyang kapaagi, ikaw di ay may trabaho sa siyang parasan. Ang atong parokya, ang atong simbahan, kita, bawal kini ang bataw na parasan. Kita ang iyang mga trabahante na gitawag, gidapit ini. Muna nga, unta hinaynayan na ito pag-uwagtang nga kung kwenta bitaw ta usay na mo wak nila o usay na nila wak nimo, dili man na mo issue din dili man na mo business sa Ginoo tungod kay para niya huwag kita makatukan ganong makalimutan ganong di malagi parihatan ang padre ganong naamay nag-antos ganong doon na may malipayon niyang malipayon ang abunda wala ba simba-simba kita nag-antos sige kong ludo hapit mapang ang akong tuhod hapit ka nag-antos biyan ni ikalilo no nga normal ni nga sa ay napitilang nabubati nini pero ang importante base pa yan kung tunay plano ang Ginoo, tunay itagana ang Ginoo, tingaling dili pagkaroon. Ang importante mao, nga ikaw sa pagkakaroon, mitubang, misano, dinig atong tulubangon ngadtong kaniya. Okay? Simple kani siya na pagtulunan, nagsun nga mo na nakingon ko, usan sa ako giganahan ba nga sabingay ito kay tataw kay nga kumong kani nga mga paghitabo. Sumali ko na to, instead na mutan-aw ta, mukumpara ta sa tungkugulim na tusuman. No. Kaya sa mata sa Diyos, di tapit ang tanan. Kung dihat nagakutob ang imong capacity is only good for 1 hour, ang uman good for whole day to work with God's vineyard, then so be it. Kaya sa'yo pang kinunagitang paniha o katakos. Dita paniha o kaakuhan nga maka-afford ka ginala sila o niyakran. Dili man. Apan, atong balikon, moro gini. Kitang tanan, gidapit. Punya, ang Diyos na ang magigong sa unsang paghiha kita. Kung sasabingay na suhulan, of course, no, we don't expect a kind of suhol. Patingali, we expect na sa atong pagpaningkamon, dati sa Diyos, sa iyang pamaagi, ato na mapaabot nga malaumon o malipayon. Dili kay magpaabot ta puno sa pagmagulmol, puno sa kasina. Kung dili malipayon ta, mapaabot nini. Hinapang na. Palihog maninong,